hindi nakaka-dry. Kaya misis, all you need is pride. Pride Bareta, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Wow, ang lilinis ng costume. Pero, Ako si Redman! Amoy pawis! Ako si Green Boy! Amoy pawis! Ako si Pink Girl! Amoy pawis! pero kahit mga dekolor na mukhang malinis, kontrabida pa rin ang amoy pawis. Dahil yan sa naiwang dumi ng ordinary detergent. Kaya to the rescue ang Ariel Linis! It removes hidden stains that cause amoy pawis. Mapapaalis nga ang amoy pawis kahit sa dekolor. Basta Ariel! Goodbye amoy pawis, Ariel! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Maingon nga giisa ni Moises sa kamingawan ang bitin nga tumbaga diha sa usa ka tukon ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Kung adunay dili maayo nga kritisismo, pero dili pod tanan dili na lang yun maayo. Kay naamay kanang gitawag og constructive criticism. So, kanabang pagsaway nga adunay tumong kanang makabuild o makamugna ta og kausaban kung gikinahanglan. Mao na ang tumong nga adunay constructive criticism. So dili lunlon maot yun ang kritisismo. Parehas pod anang kwarta nga kanunay na natong gibalik-balik diri sa atong tulumanon. Ang kwarta maayo kung gamiton sa insakto. Apan kung gamiton ang kwarta sa pagsuborno, paggamit sa dili maayo, dili po na maayo. Now, nganong ato ning gihisgutan? Kaysa gikaingon ko na sa miaging Domingo, nga atong ipadayon karon ang tema, may labot na sa larawan o ribulto. So, ato sang gihikling, sa Makadiyot, ang tema may labot na sa Sabat, kay ato pa mang gisaad nga kadtong gihisgutan nato sa miaging Domingo, atong ipadayon karon. Tungod atong nag-text, diya sa social media, nga nagkinahanglan og tubag, nagkinahanglan og kahayag. Sumaw na nga ang panghuna-huna gud sa mga igsuon natong nahimulag kung dili na mga Katoliko karon, ang paggamit sa ribulto og larawan lunlon dili maayo. Mao bitaw nga sa ilang mga simbahan wa gyud sila magbaton og mga larawan og ribulto. Kay ilang man gyung huna-huna nga dili gid maayo magbaton og larawan diha sulod simbahan o magbaton og ribulto. So, ang concept ba nga kung adunay
dili maayo nga paggamit sa usa ka butang, aduna po'y maayo. Ug mao na ang gibuhat sa Katoliko kung maghimo og mga larawan o ribulto. Maayo ang tumong, mao nang magbuhat. Pero kanang giingon sa Dios nga dili maayo sa pagbuhat, kana bang gitawag sa in English og wrong use of it, mao lang na gidili. Unsa gani itong gidili sa ribulto? Naa sa Exodo 20 versikulo 3, mo na ang Yahweh, ang konteksto. Gidili ang ribulto o larawan sa paghimo, labi na imong pagyukboan kung ang imong pagyukbo o pagbato niini, imo na siyang gikumpetensya sa Dios. Gihimo na nimong laing Dios. Kay gibawal man ang pag-ingon diha nga, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So mao na gidili sa larawan og ribulto. Kung ikumpetensya sa Dios, kung ipakadiyos. So mao na. So sa gihapon, paminawan ninyo ang segment karon sa atong tulumanon. Okay, sa gihapon, kini ang inyong higala, si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, makig-uban gihapon ninyo karon. Okay, ang atong pizza karon, pizza 21 sa bulan sa Marso, tuig 2021. Okay? Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay, diretso ta. Ang atong mga patimbaya sa tanan o ang atong pagyukbo sa atong mga kadagkuan sa simbahan. Okay, ato gihapong ihatag kaninyo ang pagyukbo o ang pagtahod. Ako na lang i-general sa tanan. Sa tanang mga listener o viewers karon sa atong tulumanon. Okay. Now, ngano man nga sa pagsugod yun sa atong tulumanon, ato manggi una pag kutlo tong giingon diya sa Juan 3:14. Nga nagingon nga ato yung Ginoo. Maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga. Nya, yun sa man to pag-isa ni Moises ang bitin nga tumbaga. Di ba ribulto to? Larawan o ribulto? Oh. Sa nagingon ang Ginoo nga kung giisa man to ni Moises tong ribulto sa bitin, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Utiman ninyo ng bersikulo mga igsoon, Juan 3:14. Ang Ginoo gyud may nag-ingon, maingon nga giisa ni Moises ang ribulto sa bitin diha sa usa ka tukon. Ang anak sa tao, but pasabot siya, kinahanglang iisa usab. So, sa susamang paagi. No? So mo tong si Kristo na isa gyud diha sa krus. Unya ang handumanan anang kamatayon o pag-isa ni Kristo sa krus, ang handumanan ana kanang atong mga krusipiho. So dunay biblical foundation ng atong mga crucifix. Kaysa susamang paagi giisa man ni Moises tong ribulto sa bitin, mao na ang Katoliko mausab. Kay ang katumanan gud at ng katong larawan sa bitin, kung maghisgot og typology, ang kamatayon man ni Kristo sa krus. So parang dili tumalimtan tong kamatayon ni Kristo sa krus, mo nang maghimo tag mga handumanan ana. Og dili lang pod ana, ang iyang instruction pod sa kanang the Lord's Supper gani katong niingon siya, buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Usa po na numero 1 kaayong paghinumdum sa iyang kamatayon sa krus, di ba? Oh. Yeah, dili man supak ang Ginoo kung atong handumon. Mao na ang Katoliko magbato niya na. So, usbon kus pag-ingon nga ang katuyuan sa Katoliko sa paghimo og mga ribulto naa sa husto. Kay nga naman,
ang Katoliko wala man gyud magtudlo nga kanang mga ribulto gibuhat aron ikumpetensya sa Dios. Di ba? Pero ngano kaha nga hangtod karon daghang kaayong mga mensahero sa Biblia nga ilabang tuison ug unsay gitudlo sa Katoliko. Klaro kaayo nga ang Katoliko ga denounce o ga dili gyud anang magbuhat og mga butang dayon kanang butang nga atong gibuhat atong ikumpetensya sa Dios. Klaro kaayong gadili ang Katoliko ana gitawag man na gud og idolatry. Basahan ninyo ang katekismo. Kanang idolatry, bot ipasabot ana kung nagbasa mo sa katekismo, kanang idolatry, divinizing what is not God. O kana bang ipaka-Diyos ang dili Diyos. Mao gyud nay dili sa ribulto. Dili kay ingon nga tanan na lang yung pagbuhat og ribulto dili na lang gyud maayo no. Sa ako nang giingon ang wrong use ra. Ang dili maayo nga tumong ra mao'y gidili. Pero ang maayo nga tumong wala na idili sa Ginoo. Di ba? Ang concrete yung kayo nga example katulaging gihimo ni Moises nga larawan sa bitin. Ang Diyos may gasugo niya. Pero wala mag-ingon ang Diyos ni Moses nga, kanang larawan nga akong gipahimo nimo Moises ha, ikumpetensya na nako. Ipaka-Diyos na itudlo sa mga tao nga himuon po na nilang laing Diyos nila aron madaghan naming Diyos. Wala mag-ingon ang Diyos ana. Ug mao po na ang Katoliko kung magbaton og mga ribulto, wala pod magtudlo ang mga pari nga maghimo tag larawan sa mga santos aron ikumpetensya sa Dios. Wala may pagtulon ang Katoliko ngayon ana, mga tinahod nga tigpaminaw, di ba? So kung ang Katoliko maghimog larawan o mga ribulto, naa sa insakto nga tumong. Unsa galitong hinungdan, unsa galitong mga katuyuan nga maayo sa ribulto kung maghimo ta ana? Una, representation. O paghimo niini ingon nga simbolo. Kay naa sa Salmo 74:1-9 nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Unya magsilbi po ning pagpahinumdom nato sama sa monumento o ribulto ni Rizal inig kakita nato makahinumdom din ta sa iyang bayanihong buhat. So mao na, nagbaton ang mga Katoliko og mga larawan o ribulto sa sakto nga tumong. Pero never gyud nga ang Katoliko gatudlo nga kanang mga ribulto ikumpetensya sa Dios. Pero ngano kaha nga hangtod karon daghang gihapon mga mensahero gatuon og Biblia nga ang Katoliko kuno gahimong Dios ana mga ribulto. But pasabot, gikumpetensya kuno sa mga Katoliko sa Dios ng mga ribulto. Nga wala man magtudlo ang Katoliko nga mga Diyos ng ribulto. Purely representation o simbolo lang yun na ang function, ang tumong anang mga butanga. Now, nganong mo ingon ko nga concrete example gitong larawan o ribulto sa bitin nga gipahimo sa Dios ngadto ni Moses. Ngano man? Kay wala mag-ingon ng Diyos nga ipaka-Diyos to sa mga tao. Pero sa dihang gihimo ng Diyos sa mga tao, kay siguro nagunahon na sila, unsa maning ribultos bitin nga gihimo ni Moises, na may gahom. Kay mutanaw lang, bisag napaakan, og bitin, dili man maunsa. Dili man mamatay ng mapaakag, bitin kung mututok lang anang ribultuha. Mutanaw lang. So, ang mga tao siguro, gunahon na nga, Diyos siguro ning ribultuha kay gamhanan man. Gamhanan man. So, ilang gipaka Diyos. Bisan ang Diyos, wala magtudlo nila o mag-ingon ni Moses nga, buhatan na Moses haron ipaka-Diyos na ninyo. Siguro mo gito hunahuna sa mga tao ni adto nga, kay, kung sa man gamilagro na, may gahom ning larawana kay, di man magsilbi ng unsa nang naang lala diha sa bitin nga imbis mamatay mapaakan kita mangali mapaakag halas no o bitin nga magpa-injection mangali dayon ta no
Unya kadto ang instruction sa Ginoo, ingon ng Ginoo nga buhatan na Moises kanang ribulto sa bitin. Kay kadtong mga tawo nga napaakan og bitin mututok lang igo lang mutan-aw ana dili maunsa, dili mamatay. Di ba? Mo na giingon sa Ginoo pero wala mag-ingon ng Ginoo nga ipaka-Diyos na. Pero sa dihang ang mga tao naguna nagdili mao, siguro ilang una-una Diyos man siguro ning ribulto. Kay gamhanan man. Oo. So diha sila nasayop. Sa dihang ilan ng gihimong Diyos ang ribulto nga gipahimo sa Diyos ngadto ni Moses, nasuko ang Diyos nila. Mao nang gipaguba na pud sa Diyos. No? Nasa 2 Hari 18:4. Basahan ninyo mga igsoon. 2 Hari 18:4 naa diha ang ebidensya nga sa dihang gipaka-Diyos na sa mga tao ang maong ribulto, gihinganlan na nilag ngalan sa usa ka Diyos kakanabang nihustan. Gihinganlan na nilag nihustan o ngalan sa usa ka Diyos tong ribulto sa bitin nga ang Diyos mismo mo'y gapahimo. Timan niya, ang Diyos mo'y gapahimo. Sa ato pa, dili daotan ang paghimo per se. Kay ang Diyos may gasugo. Pero asa man sila nasayop, sa dihang ilan ng gipaka Diyos ang maong ribulto. Kay ilan namang gihinganlag ngalan sa usa ka Diyos, gihinganlan nilag nihustan. Basahan ninyo mga igsoon, 2 Hari 18:4. Timan igyud kanunay nga ang Diyos may gapahimo atong ribulto. Pero sa dihang ilan ng gipaka Diyos, mao nang nasuko ang Diyos kay bawal man sa iyang sugo. Kanang magbaton taglaing Diyos. Saan gud pagkahimong Diyos anang ribulto nga maghimo kag ribulto butang naay naong, naay kamot, naay tiil. Oh, mulihok baguna. Di ba? O kanabang isgutan sa Salmo 115. Oh. Unsaan gud pagkahimong tinuod nga Dios anang ribulto? Nga di na mulihok? Di ba? Oh. So, dili gyud maayo nga kanang ribulto himuong Dios kay dili man gyud Dios ng ribulto, pero ila man gihimong Dios. Mao nang nahimong Dios o dili tinuod nga Dios. Kay kanagong Dios but pasabot dili tinuod nga Dios. Para sa lagun nagmayong kag doktor kay dili tinuod doktor. Pusil-pusil kay duwaan lang dili tinuod yun. Mao po na kanang gidili nga ribulto Dios. Kanabang giisip nimong Dios unya dili tinuod. Mao nay Dios mo nay gibawal pero ang pangutana mo na ako pangutana sa mga igsuon natong kanunay nagtuon sa Biblia, no? Kanang inyong pasangil sa Katoliko. Unsang bersikulo diya sa katikismo nga nag-ingon ang Katoliko nga kanang mga ribulto gihimo aron ikompetensya sa Dios, aron himuong laeng mga Dios. Bitagay ko ninyo bisag usa lang ka artikulya sa katikismo nga ang mga pari, ang Santo Papa, ang mga obispo nag-ingon nga kanang mga ribulto himuong laeng mga Dios para mahimong Dios. Wa gyud mga igsoon. Wala. So, ang Katoliko, giakusahan og dili correct. Matawag po fake news. Fake news. Kung naay fake news ron nga sa politika o unsa pa ng kalibutanon nga mga butang, no? Sus, niadto pa sa relihiyon naay mga fake news. Mobitaw si Isaias nag-ingon nga moabot ang panahon ya sa Isaiah 5:20 nga kanang puti himuon nilang itom ug ang itom himuon nilang puti. Balihon ba? Mao po na ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayop ug ang sayop mao himuon nilang insakto. Ngano mang makaingon kuha na kay ang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa mga larawan o ribulto insakto. Nga ang larawan himuon lang yung representation, simbolo, pagpasidungog sa angay pasidunggan kay kana laging ribulto ni Rizal sa atong plaza kanang iyang monumento usas katuyuan ana aron pasidunggan siya. Sumo na ang Katoliko gatudlo sa insakto o maayo nga paggamit sa larawan. Pero ngano man yung himuon man yun ninyong Diyos kuno na. But pasabot nagtudlo kuno ang Katoliko nga kanang mga larawan Dios para mahimong Diyos.
nga wala may bisag usa ka bersikulo na lang diha sa katikismo nga libro. Kanang official book, official nga basahong Katoliko, wa agi bisag usa na lang yun. Ka-sentence nga nag-ingon nga, kanang ribulto himuong Diyos. Kay mao man ay gibawal sa ribulto. Di ba? Oh. Pero adto ta ato laging ingon nila nga, pero nganong inyo manggiludhan nga gibawal man ang pagyukbo ana. Exodo 20 bersikulo 5. Unsa may gibawal yas pagyukbo? Gibawal ang pagyukbo sa ribulto kung himuong Dios. Kung muyukbo ba ka pananglit ako? Muyukbo ko sa Santo Papa ingon nga Dios. Kana bawal na kay mo bitaw tong si Cornelio gipatindog ni Pedro sa dihang nagtuo si Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio niya nga pagpakadiyos. Kay ang pagsabot ni Pedro nga katong pagyukbo ni Cornelio niya pagpakadiyos mo nang gibadlong niya sa Cornelio. Nya mo man ganin gamit-gamiton sa mga dili Katoliko sa ilang pag-atake anang muyukbo-yukbo ba ta Santo Papa ba? Kanang mga mo aminta sa mga pari. Kanang mutahod ta ba? Mayon sila nga tanawa si Pedro iyang gibadlong si Cornelio sa dihang niluhod si Cornelio niya. Wa nila was la kahibalo nga nganong gibadlong ni Pedro unsay tinuod nga hinungdan. Gibadlong ni Pedro si Cornelio tungod kay nagtuo si Pedro nga kadtong pagyukbo ni Cornelio niya nga sama ra nga gipakadiyos siya. Kay ang background gud anang Book of Acts mga igsuon. Basahan ninyo ng Book of Acts. Kay naa man na diha nahitabo nga naay mga tao diha gahuna-huna nga siguro ang mga apostolis mga Dios ni nanaaw gi sa langit kay nagmilagro man. Oh, mo na ilang sayop nga panghuna-huna mahitungod sa mga apostolis kay tungod sa milagro naghuna-huna na sila nga mga Dios ng mga apostolis nanaaw kuno gikas langit. So nasayop sila. So mao na background. Muna niadtong higayuna si Cornelio wala pa man gyud matudloi og mga pagtulunan yung Kristiyano. Ang iyang nahibaw-an kadto ramang unsa toy nahibaw-an niya sa una. Mao nang nagtuo si Pedro nga ang huna-huna ni Cornelio maupod. Siguro nagtuo si Cornelio na siyang una-una nga, uy, mga apostolis, mga Diyos ni nanaaw gikas langit kay nagmilagro man. So, mauna nga ang pagluhod ni Cornelio ngadto niya dili maayo. Kung tinuod tong huna-huna ni Pedro nga ang nasa huna-huna ni Cornelio nga mga Diyos na sila. Maunang niluhod siya. Di ba? Oh. So, mao man na niabot sa una-una ni Pedro nga, oy, gipaka-Diyos man ko aning tawhana, nga di man ko Diyos, sulugoon ra man ko Diyos. So, kanang iyang pagluhod ay idolatry. So, mao nang gibadlong ni Pedro. Pero wala na magpasabot, nga wala na lang gyud pagluhod, nga kanang gitawag sa Katoliko og veneration o pagtahod. Dili na siya yukbo nga kanang gitawag og latria sa Greek nga pagpakadiyos. Kay dili ta nang pagyukbo highest mga igsuon. Kay bisan gud anang kanang superlative degree kanang gitudlo sa atong mga teacher sa DepEd no kanang ilang i-distinguish nang unsa nang high, higher, highest. Parehas high, pero mas taas gitong higher. Mas taas gitong highest, dili gina siya tupong. Di ba? So, mao po na kanang saludo sa militar, parehas ra salute pero dili na parehas ang gibugaton, dili na tupong. Mas habog habog itong pagyukbo na to og general kaysa ubos lag ranggo, di ba? Pero parehas tan-aw nimo saludo, ingon ana po ng yukbo. Dili tanang pagyukbo pagpakadiyos, naay pagtahod lang. Nagali pag yukbo ka ng bata gani nga nagluhod-luhod siyang ginikanan kay aron di siya bunalan kay naa siguro siya nahimong dili maayo. Oh, ang iyang pagluhod pagpakiluoy lang. Dili po na dautan. Oh. So dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. So ang Katoliko gatudlo nga kung magyukbo ta atubangan sa mga larawan sa mga santos but pasabot atong gitahod ang ilang larawan. Nya gitumong punas gilarawanan dili kay muhunong dias ribulto o larawan. Di ba? Kay kanang ribulto representation ra man na o kanang larawan. Dili man gyud nga diha rataman ang atong pagtahod. Nya ang concrete example nga naagi pagluhod alang sa mga santos kanang buhat 16:29 ug 30. Nga si Pablo ug Silas giyukbuan. Unya wala badlungan ni Pablo ug Silas
kadtong miyukbo nilang duha. Kay nasabot nila nga pagtahod raman. So mao na ebidensya sa Katoliko nga dili tanang pagluhod sabton nga pagpakadiyos. Di ba? So mao na wala mahibaw sa mga dili Katoliko nga kanunay lang magsawayan ang luhod-luhod sa mga larawan. Kaya ang ilang pagsabot anang yukbo usa ra man gyud kana ra man yung yukbo nga pagpakadiyos. Mo bitaw na mga saksi niyo ba dili sila mo saludo og plug, di ba? Kay ang ilang una-una pagpakadiyos naman na. Yang gi-respeto man po sila sa gobyerno ana gipasagdan ra po na sila. Dapat unta ang gobyerno tudluan sila insakto nga dili tanang pagyukbo pagpakadiyos. Di ba? Oh, parang mutahod sila. No? Sa kuan kay mutahod data kana ding mumano po nanay, mano po tatay pagtahod man na pagpakadiyos na day na. No way. Muna gitawag little knowledge very dangerous. Di ba? Okay, magpataka na lang rin kagunahon na. Oh. So mao na mga igsoon nga kanang pagluhod sa Katoliko bisan kanang paghalok kay gisabot po na nila nga kanang inyong halok-halok sa larawan di gihimo na ninyo ng Dios dili halok day ko sa akong asawa, sa akong anak, sa akong lola gihimo na day na akong Dios. No way mga igsoon. Wa naman tay igong panahon. Sa sunod Domingo atong ipadayon atong Sabat, no? No, kung gusto mong detalye gud aning pag-discuss nako og larawan, review mo sa ako mga past radio programs. Sugod pa atong 2007. Daghan na kay ko explanation ani nasa akong YouTube kanang Veritas Dipolog. No, kanang mga karaan ako mga videos, no, nga detalye na tong pag-explain. So wa naman tay igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Sa patuloy na pag-aaral tungkol sa programang mekanisasyon ng Rice Competitive Enhancement Fund o RCEF, kilalanin ang mga benepisyaryo nito. Alamin ang mga kwalifikasyon at kinakailangang kakayanan at dokumento upang maging benepisyaryo. Tunghayan din ang mga prosesong pagdaraanan at mga paraan ng pamamahagi ng programang ito. Tutukan ang isa na namang aralin sa mekanisadong pagsasaka sa darating na Miyerkules, ika-24 ng Marso, alas 5:30 ng umaga. Maririnig din ito sa lahat ng AM stations ng Radio Mindanao Network sa buong Pilipinas sa wikang Tagalog, Hiligaynon, Cebuano, Waray, Bicolano, Ilocano at Chavacano. Ang programang ito ay mapapanood din sa official Facebook page na Radio Eskwela PH at sa YouTube channel na Radio Eskwela PH. Maaari ring mapabilang sa 15 mananalo ng tig-100 pisong cellphone load sa ating text quiz. Tara, pasok na sa Radio Eskwela, angat ani sa tamang makinarya. Magkakalapit man o magkakalayo, dama ng buong mundo. Ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's #1 rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Usara ka.